Pipila ka mga balay sa Barangay Agusan sa Cagayan de Oro City ang naguba human gihapak og dagkong balod nga epekto sa trough sa Bagyong Christine. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Dagko og kusog nga hapak sa balod sa kadagatan. Ingon ani ang sitwasyon sa Purok 3 seaside sa Barangay Agusan, Cagayan de Oro City. Pasado alas 11 sa gabi adlong Martes. Gikakurat sa mga residente sa lugar ang paspas nga pagsaka sa tubig dagat. Inubanan sa dagkong balod. Hinuon paspas nga nakahikling ang mga residente paingon sa Comfort Court sa maong barangay. Pagkabuntag, ingon ani na ang itsura sa mga balay sa daplin sa dagat. Nabanlas ang mga bongbong ug naanod sa dagat ang ilang mga gamit. Nagigdahig na pa man mi sa ato sa daan Unya, pagdagko na sa lamakod mi kay ang salog, na usdak naman siya kay nawala naman ang mga tuko. Di na ako makapanguha sa among mga butang kay kuha naman ang salog na ni aghara mahugno naman ba. Sayo pa lang sa buntag, ingon ani nakadagko ang hapak sa balod dinhi sa Purok 3 sa Barangay Agusan sa Cagayan de Oro City. Gani, pipila ka mga residente na ang nangandam pag-usab kung galing mubalik ang dagkong hapak sa balod. Gikabalakan nila tungod 1.9 meters kuno ang gitason sa high tide unyang gabi. Tapot lawas lang matud pa ang nadala sa mag-asawang Antigua kinsa pulo senior citizen. Sumala sa assessment sa Barangay Risk Reduction and Management Council. Ang panimalay lang sa mag-asawang Antigua ang totally damaged. The affected areas for Zone 2, Zone 3, and Zone 4 and Zone 5. Partially damaged is 24, totally damaged is 1, individuals is 192, and household is 80. Hinuon naka-alerto na kuno ang tanang personahe sa Barangay Agusan BDRRMC alang sa posibleng rescue operations kung subli kining mahitabo karong gabi. Tabangan na to atong barangay, kita magtinabangay, dili ta magsalig. Kita na mismo mohawa or moani dito sa James atong evacuation area. Nanawagan sab og tabang ang mga apektadong residente aron makapatukod og balik sa ilang naguba nga mga balay. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, Juan Mindanao.